May buntag kaninyo, may igsoon. Tingali, wala ninyo batia kining tubag ni Jesus ngadto sa usa ka batan-on nga nangutana unsa may maayo nga akong buhaton aron madawat nako ang kinabuhing dayon. Sa tubag ni Jesus, ibaligya ang tanan. Tanan mong katigayunan o gihatag sa mga kabus. Salamat siguro ta kay dili kita ang giingnan niini ni Jesus. Kay tiaw bagoy tanan, ang tanan yun ibaligya, wa na'y mabilin para imo o gihatag ang tanan sa mga kabus. Kita gani, bisan gani og 10% sa ato ang abot kada buwan nga gisugo sa balaang kasulatan nga ihatag sa Ginoo, dili ginita kahimo. Bisag 1% gani sa ato ang abot. Ang ubang relihiyon, stricto sila 10%. Kita sa ato ang relihiyon, di gani muhatag sa PSS. Dang tanag upat, 5 buwan, usang tuig na. Ana pa makapuliki hatag kung mapabunyag na, unaanay mamatay. Unsa pa ka kining giingon ni Jesus, ihatag ang tanan. Isud kaayo kini nga pagahimuon mga igsoon. Mao nga kini nga batan-on dinhi sa atong ebanghelyo, milakaw nga masulub-on kay dato man siya kaayo. Gihimo na niya ang tanang sugo sa balaod, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura imong inahan ug amahan, higugma imong isikataw, sama sa imong kaugalingon. Mitubag ang batan-on, gituman ko na kining tanan. Pero kuwang day gihapon, tungod kay wala man gyud siya makahatag, kay dato man siya kaayo sa iyahang katigayunan. Mga igsoon ko ni Kristo, kini nga sugo sa tuang Ginoo, dili magyud po niingon nga matawag nato og absolute, no? Buti pasabot ni ana nga ang tanang material things nga imuhang gihuptan, imuhang pagabuhian, kay naa matay gitawag og spiritual, no? Naay material, naay spiritual. Naay pagkakabus sa material nga butang, kung makakat-on ka sa pagbuhi sa tanan nga anaa nimo, makabaton kag kagawasan og magmalipayon ka, kalipay nga wala magasukad sa mga material. Mo na gipasabot ni Jesus, treasures in heaven. Makabot nimo kanang labaw pang bahandi kaysa material nga butang. Ang bahandi sa gingharian sa langit. Pero naapoy lain gitawag nga tog spiritual nga kakabus. Pasabot ni ini mao nga bisan tuod og naa kay mga material nga mga possessions, naa kay gipanghuptan nga mga material nga butang nga abot sa imong hinaguan, kay abot man na sa imo ang hinaguan, imo man ang gitrabahuan, maimo na siya, isipon na nimong gasa nga gikan sa langit. Grasya na nga gihatag sa Ginoo diha kanimo. Pero dili kana mo imuhang goal sa kinabuhi. Ang mga material, ang kwarta, ang bahandi, dili nimo himuon nga goal sa imuhang kinabuhi. Kung dili, means lang. So means lang na siya arong pagkabot sa tinuoray nimo nga goal. Nang tinuoray yung nato nga goal, ang gingharian sa langit, o ang material things, ang kwarta, ang mga bahandi nga atong gihuptan, mao na atong gamiton. Mao na mga pamaagi nga atong gamiton aron makabot nato ang tinuod nga bahandi. Buti pasabot ni ana nga dili ta kita mahimong sobra ka-attach sa kwarta. Attach sa ato ang mga butang. Nga makita nato nga naara diha nagasukad ang tanantang kalipay. Anda mo ta kita nga mubuhi. Tungod kay
After all, ang tinuod na kalipay, wala man diha. Tuwa man dito. So ang pangutana sa batanon, saon man, aron mabatunan ang kinabuhing dayon, mao ning tubag ni Jesus. Andam ka makabuhi sa kung unsang naani mo. Panahon, talent, kwarta o bahandi. Aron nga mabatunan nimo ang mas labaw pa. Ang ayan nimo nga pagabatunan humani ining kinabuhian.